Sa inyong buhaton, ibutang ni sa ibabaw sa inyuhang bed. Tuara. Dayon, isuksok ninyo ni sa inyong mga buho. Ito ay sa inyong electric line sa outlet. Dayon, dayon. Ay, my gosh. Ibutang ninyo ni, plaster ninyo sa inyong bed. Kita ninyo na. Huwag mo kita. Oh. Saan taman? Dayon, naa siya'y. Kita nga ni. Naa siya'y remote. Para iset ninyo ang pad kung unsa kainit ninyong gusto. Kung gusto ba ninyo nga nagbaga-baga, kanang inyong nagbaga-baga inyong mga lubot. Na. Abrihan ninyo ni. Oops, abrihan. Na. Kay dinhi, once magtugnaw dyan, no? Mga dear lang ga. Mag below 0 bitaw. May pag below 0 ang katugnaw, sus Mariusip. Mura ka nag-refrigerator. Pero namay kuan sa sulod sa balay. Naay heater. Kung tingtugnaw, heater. Kung tingbugnaw, aircon. So, naay remote. Na siya remote. Suksok lang ninyo ni, ana, bish. Pag suksok, iset dayon ninyo sa remote. Si may delayed inspiration, tugnaw man ka din ha sa inyo ha, ma'am. Na may heating pad. Then, na ay remote. Pwede na dayon. Mahimong init ang imong higdaanan. Mainit na gani imong higdaanan. Ma-enjoy na dayon ka. Dili na dayon katugnawon. Diba? So, muni ang atong unbox karon. Napod siya'y. Kaysa. Asa naman to? Wala lang. Heating pad lang good. Naman midaan pero kay gitagaan mo ni ani kay nag-order mi og kanang another bed. Then tagaan mo murag kuan siguro ni siya kana bang ilahang pag-giveaway. Pero kung paliton jud nimo siya nga kanang separate sa bed, naging siya price. So that's all for today. This one. Mga bata, babay na po sa inyong lahat. Dahil po ito ang batibot. Bye-bye po. Okay. Thumbs up po.